daw itong trabaho niyo. Saan ako pag-experience? Dawakan niyo sir para mag-experience ni. Ayo. Sir, tagya diri sir? Oo, ako tagya. Ha? Ako tagya. Ano to? Ikaw tagya sir? Oo, ako tagya. Bulingot na nagkakamot sir. Oh, umang kay mekaniko man ko. Mga apply ang tagya sir. Mga apply tagya sir. Okay, mo trabaho? Mekaniko sir. Mekaniko mo? Oh. Mekaniko. Isa tanaw na ko ngaro may experience sa inyong buwan. Tanaw lang inyong background. Sa inyong bayubita. Ha? Ang sana ko. Sir, dawakan niyo sir. Maluwi ka sir. Ang inangan may trabaho sir. Uy! Wala ko mo'y experience sa inyong kuwan. Nakabutang nyo sa bayubita. Dawakan niyo sir. Kung di mo daw itong trabaho niyo, saan ako pag-experience? Dawakan niyo sir para mag-experience Ako ni. nang lalong ka mekaniko man. Gusto mo nga mekaniko. Salig lang sa mga sir. Sabi, Matunan ra mo ko na ba? matunaan lagi. Pero wala mo experience namin. Wala mo background. Lawas man ako dawaton. Sir, pangkaon lang sir. Dawakan. Pagkaon, lisod, lala. Dili kumukan. Dili ko mo Sir, dawat. malaki ka, sir. Dili ko. Lala, pang-apply mo klaim. Pangita. Sir. Adla, dili. Sir, basta pwede ba na ito magkasinabutan na sir ba? Mahangi pa sir. Nah, dili ko Sir, kani sir. Basi ganahin ka sir. Lala. Sige. Dali. Dawat mi sir. Oh, dawat na mo. Sige. Pero, lagi mo tanong sa inyo ha. So, anong trabaho na mo sir? Gani una yung trabahoon. Pauri rin yung nikligit. Ha? Gani, ligit. Amang ligid yung tao sir. Banata naman yung litso. Hala, pangita kay mekanik. Oh, kabalo man ka mo. Gusto mo ka mo tuon nga magkabalo mo. So kami na magbuot si tao na mo ani. Ka muna. Basta ka makadagan. Oo, basta mo dagan. Wala na yung problema. Sige sir, sige Oh, sir. sige, dawat na mo. Sige, basta kayo mo na niya to ha. Kami bala ni sir. Ako na ibahala ninyo. Sige sir. Oo, sige. Ibahala ninyo. Yan. Okay. Nakausap ko. Sige sir, sige sir. Oo, sige. Ako na ibahala. Uy! Mana yung trabaho? Mana sir? Sir. Oo. Oh, gay na ran naman sir ay. Ah, Anak ko sa imo sir. Basta kami mo trabaho sir. Matik na sir. Ikan sa paglakani mo gina sir. Pila ba kami na to sir? Human diretso sir. Tanawa sir oh. Abi? sir. Tanaw na ko. Tay banga. Simpan di! Hindi ko dali. Kung saan may nuni? Ano ginamit ko din na bitao? Ha? Ano ba na? Anak ba sa mo sir nga kami magbutaw biya kami. Basta makadagan. Ay, pagkabu... Oh. Lala! Tanawa na yung gitwa. Saan may nuna? Tatanggal na yung nuna. Sige. Imo masang gilamba ko kusog sir. Yung matanggal ko na mong gilamba. Ay, unsaon mo pagpadagan na nagkaroon. Lala. Balin mo lang yung trabaho. Dito mo itong truck. Ha? Dito mo itong forward. Dito mo karon. Sige, Ate, palpak yung trabaho. Napalpak. dapat kay taka tapos siguro rin mo gubaon. Lala, balin. Balin. Ang awar ko rin. Saan man eh. Kaya ani eh. Bunti klarong tagiya kay. Ana si tawrag nito di kita magbuot ya karon masuko sa tao dala tong ligid. Lagi no. Ya karon paayo sa tuwa ni pandaro sa tuwa ni. Sa kay guba, sa kay gubaan ni. Bagay sa kapin mi. Lala. Tanawa na dia. Naik kubak dia. Tanawa. Ay tanaw si nagsigi. Di ba sige pagulbul. Lagi. Sir, amay gubaan ni sir nga luwag magkayong sa mani. Lala, tanawa lagi dia. Kabalong mekaniko magkaka. Sige. Dos latinos de Filipinas, 5 y 4, algo de bolitas. Los amigos, fuerte con todo, música de arco, armas de cuajo. Dos latinos de Filipinas, 5 y 4, algo de bolitas. Los amigos, fuerte con todo, música de arco, armas de cuajo. 3 pulgadas, fuerza de batuta, gas, abil, gas, vuelta, que bazoca. Les mujeres, crisis del Niño, 3 mártires, Juan de San Pablo, que por favor cerco, pintador, viaje de motor, tansan, abridor, puerta, derecho, balitok, cercador, plato, cuchara, cuchillo, tididor, Noli de Castro, Purina, Tres Marias, mi amiga, lavabo de Casillas, puesto derecho,
fileto, tortillas, mi amigo bonito, la sardina. Unsa man yung gibuhat dia? Nag-inom man mo. Sir, eh. Ha? Ay, kaya di ko sir tagis oh. Imo man na siya. Kunya. Nag-inom mo dia, nahuman na yung trabaho. Ay, natural sir. Bukay nag-inom kayo, may nag-relax sa bidira. Mangguyod, magkagalit sir. Mga sapas, matong sikuan ng kalaki Ay, ni mo. normal lang guyod ko kay kita na uta mo kay nganong nag-inuman mo. Ganina pa minaw mas trabaho sir. Sa mas minus siya sa mo sir ba? Matik dahil basta ikaw musugo lagi kay hadlok kami nimo. Wala na sir. Nya, okay naman gani. Wala naman gani. sus, andar na sir. Ah, sige sige. Hindi, madar kayo. Sige. Atong pasikatan sir. Atong pandaron. Pandara ni. Dugo-dugo tong siko mahira man ni sir. Normal gid, normal. Pandarain. Ah. Din. Pandara din. Ya, dili mo mandar ya. Ay, tarungan na dia. Tarungan ba? Nah, dili lagi. Tarungan ba? Sama ni nga, di man mandar. Ingon kay mandar na. Saan man karon? Mandar magini-gini na ba? Andar. Babi. Kaon ta man ni. Ayay ka. Muro na yung nagbinuang sa amo sir, gisungsungan man tamputso sir. Ay gisungsungan. Ay, gisungsung sa tamputso sir. Abi lili. Ano may nakasungsong ani?